nakiyo nga supot-supot. Into bigat mapangkay di taltalon. Agbirok kayo tikwa. Agi kwa diruot na bain-bain. Ilambong mo tapos di paglambong ang isuti inumem. Ay nagpulas ka no tisuka. Kitahan taman na di ingatong man na di. Mabaling ayam aguri ka magnakmapana man di tante. Aguri ka. Na aguri ka sulay. Yabang dinong. Na aguri ka. Ada nari na. Nyalari na. Makagtuy ada nari na. Alaan niya nagan mo antay. Na lady. Ate, mabalita ka nga may imbitaan. Sinipalan. Ay na. Ay na. O dato yung silo. Ada anak da nari ng tuleng. Ay na. Oh, kita mo. Ada kargana. Kaya mo, ikatong pinata silong mo. Kaya, ikatong bay. Alay, taka lang. Si Patong. Si Tinaluklan! Kaya mo nga maagasan data si Lukwan. Ang putong! Ay, sabay! Sino naman? Animal ka nga bakal! Sapay na lingsay di may isang ukul ko! Ang wala kaingin! Naktam ka di pinagapuna tulang-tulang ko. May kita pa mo arikapon mo dato. Nagtanggan mo tayo ng tulang-tulang karton. Oh, pakasya Anel. Wow, takasday. Ano maragsakan ako? Ay, si Paal tanig sa may sa ukul ko. Ada asawa mo. Ada asawa mo. Ay na, nakadwa po. Gusto mo lang kong kutumam. May kato'y tagasan na ka. Diyan. Maki-jamming ka lang. Makatagasan ni data si Luk mo. Nakato'y supot mo, di ka makipapatitaw. Layunan ni data yung supo mo. Lagi duwa nga ay kwa duwa nga sa katibaboy ini. Hamo nga puton na data, posti miral ko. Ya pa mato, ya pa. Makanda to'y lantanan. Kay makan, tagasan na ka. Wala tugaw ka lang isango. May katuyan. Umay ka, talayunan mi data ikwa. Awang ko. Ay na, palaksakan tayo man. Makantuyan. Oh, titan. Dito yung lantan. Antay ni Job sulog ka man pasi tagasan mi disilok na dato eh. Nabannog ka? Agasan mi data silok mo. Agasan na kagaraw. Aluray ka. Pagtal na ka ah. Ikidol mo baset. Ikidol mo baset. Aluray ka. Ang kami nakakonsentrate. Ang kanang kakatawang na angaw na ito eh. Kidam tagasan mi. Huwag tagasan na ka. Lita, Auntie Lita. Lete. Wow, nag-ibartibado nandyan eh. Kas na malupot tinigalo. Basta yelaw. Takpe. Silok. Lamok. Manok. Sampai ang sumating mo. Ako na katagasan takanting. Ang kabak nga barong-barong dato eh. Agasan mi data silok mo. Medyo ikito po basnet. Animal kayo agak pamantika mo dati tika. Sige karo, ikito mo. Niyak kinakan mo! Iya. Kalipatan na sa balan. Nyatim na ka. Inya ako tatanagan mo, nagutog ko tatanagan mo. Ulitan. Ay, ikito mo basnet. Niyak kinakan mo! Iya. Ayan na ito kagiyo omal. Luluko omal. Tumalang.
ulitan. Agore ka ito. May maliit. Agore ka. Nya tinakan mo. Tagasan mi karot. Nakan mo. Ako'y magpapag. Uwing. Ikatan mi datang patay tanging kargada kinya. Nagore ka tumatir ka man. Ada nakita kin titugaw mo. Narin si kwartana. Ang pasalamat ka kinya. Kaya dati kayang lumakagasan nagtaktik kwarta. Gore ka tagasan na ka. Hindi yan tinagan mo. Hindi yan tinagan mo. Tinagan mo. Dagan. Lite. Lite. Ne, amo yung lutin tinagan na manggagamot tayo nyo. Lite. Kargam! Yating kargam! Yating kargam! Kapit pa natin magkagamaw! Ikatong ding yating kargam! Igato! Yung sukot mo! Aguray ka! Ikatong ding! Ikatong minusan! Ikatong minusan! Yan inagatan. Nagkato, nagkakisilok mo. Awan na, nawan silok mo. Kakalingutan ako. Nagkato niya silok. Iya. Iya. Makapaterut ka iyo. Ay, Lite. Ay, lite. Ay, naman si Karol, mi dati bagas tiyara sa haskin dun dun. Kawan lang may suksukat ko. Ito laon, masukat ang datanog, kaigda kami ni Amam. Piling ka. Ay, na ni daddy na. Nagwapo sa tauting. Nagwapo. Nagwapo, sunmalaan na. Ay, na dyan asawa yo. Ay, na ni Mrs. Ay, dadyan ni Mrs. Ay, na ni Mrs. mo, sir. Natayog ka. Natay ka na. Natay ti Mrs. mo. Mano nga tawon nga balo ka? Sa bali mo ka magpaham, daddy na. Ay, dadyan po na tataw eh. Sa bali mo interview. Damok dadyan eh. Palka kami nikitak kinana ni nagwapaw. May tuwa ka, sir? Ay, datoy. Mano nga tawon yan? Mano nga tawon yan sa ni madam? Ay, babayin na rin. Lulay babay na. La! Ang kagabraw. Sige lang ng proud ko pa. Wen, siya latan. Kasi, Nabayag kayo na makatawin yun, sir? Ha? 2 years. Ay, na mapintig to pa 10 years nga nagkasar. alay, Kaya. nag-imas din pa si dada kanya Wen, kayo. salamat apo, kinangkel nga liklik. Di pa nag-wes na nag-birthday sunat. Ano ang nag-birthday apo, ana nakatipid 70 pesos. 70 pesos sinatipid mo. Well. Apay ka 70 pesos. Budget mail. Budget mail. Well. Oy, manuti budget mail tatang. Na? Kung nagatuchikinan mo. Nag-aangan ko mga kinan amin yung sidak pati di saba. Ang yan naramid mo nga. Iyawit ko. Nang, apay tayawin mo. Nengot ka nun ang maglapat sa butak. Mga ibabayin ka rin, nagatutao ka ng adyang iyawin mo. O kinyakin, tsaka ron pa ibukti, kanong tulo sa mga putak. Awang manin ini. Salamat ang Supot ka kaliklet. na, supaw. Nang kung masapol na itasupo yun, tatabalong ko. Ang asupot ni Balor na. Tupperware. Tupperware. Tawari matulto-talto, ganyitalan, ang agpo ni mantika Ang na. nakaruyog kita ba? Sakaw! Nasiglak ka mga pan makipon siya, sako awitom. Baka di ka pa nakadandamon di pun siya, pagawidon takan. Baka sa ano, sako mo awit na. Request na, kanta ng ano, di bukol-bukol. I will request na tayo. Atay na po di request yung mga bukol-bukol. Bukol-bukol. Para kini supot-supot girl. Uwe, kinanti nga. Hiraga na. Ay, iyo! Anwal ka! Litay! Luliti ka raw! Ayan, para kinanti Litay. Ay! Go,
maestro. Ako rin ka tanalig sa di may narungsin di may sa ugol ko muna kakarap po yun mo. Kakaasin lang garo nga may riris-iris yung pisil lang ko. Nakamanong ampot kinyan may supot-supot girl. Yakam mo. At apay asawa man tay. Natay ka na. Natay ka asawa mo. Ay ampay. Ay, manong asawam. Nek, ang lukano ko nata. Nalaka. Uy, kas na kinakuntong na kaya na pa. Oh, nalayin mo dato yung mamyakaya ka. Alay, sige, kantahan mo ate, bukol-bukol na request. Okay. Isalam ha. Kanya raramidan dito ka sa warang mo. Magimar-garo nga may dugpul-dugpul mo. Oo, garampingat. Di may ito'y naman nga dita. Pinatas ko. May amol kayo nga may dugpul. May amot in the Wen, patasam. Itulog ka. Wow, namubalo na pul-pul-pul amin amal tutang. Ay, dampi-dampi lang. Eh, dugpul-dugpul mo lang kasi kita nagmaya. Sige, mama. Makapati-burger. Kaya mama, sumot-sumot girl. Maka. Sige. Oh, sige. Maestro. Naipas na. Manaktak ka mo, mabanaw! Nalilista ko yung lambi-lambi na. Ang gandil dato yan. Sila mo karamidan. Ikan tata na dagusaw. Manaktak mo dato. Sila tila karamidan pero kagampay. Nagitaw pa eh. Wag. Kaya mo na makasusurutan na masakbayan na. No, muraw nga bukal. Tambo-tambong. No, nalabag na siya'y bukal. Pupuntayo. No, nangisip siya'y bukal. Takik kalde. Awari ka. Kaya, Oy, nagmay ka pa ng ibang mga takit ka. takik kaldeng. Kin may isa. At tati sintro na di turo matatan. Apay ya. Masuturo kang kanta na. Okay. Matatay nga. Kaya, Papintasan niyo takit kalday. ne, nangisip nga nagbukol isuma talaga di kay takik kaldeng. Takit-takit nila karugan, tak-tak yung pay. Kanya yati kaya mga panangkansyon ko. Social di kawit Islam. Ay, pasosyal yung takik English. kaldeng. English. Wow. Sige, gore ka. No, nagising siya'y bukaw. Takik kaldeng. No, nasilang siya'y bukaw. Ukal. Ukal. Ha? Kaya, Mapay amin nga ukol na silang. ay hindi mo sa lutsudog kinisupot-supot. Kan. Supot. Kan. Di ba ko nam nabiyag pa nila kay mo? Apay ang paiso nga na silang ti ukal. Nalito man. Nalito! Dalitong ti ukal nila kay mo. Inaitsura na inaitsura. Ditsura na. Lagi sa Napangit, pwede na nagwapaw. nasilang. Nasilang. Ay nato yung ngayon ti kalutsudon tani. Apay ang paiso nga na silang taukal mo. Oy, antikal ata. Ay antikal. Antikal magamaday. Anting uncle. Anting uncle. Ang antay, harap to yung nila kay Mau. Ha? May tulong na. Silok ka lang karudon, tulong ka pa. Harap to yung nila kay Mau. Eh? Di yan kay mo. Harap tao. Awan. Apay, kikitam ka na na yung jokal na. Eh, nalito ba? Ichi-check Mau. Aka, no, ang dami babae. Wala kaya. Chismis ataw. Chismis. Ang utang to kas dyan. Wait. No naansag, ang mumaw. Ay, hindi, daman mo. Well. Depende no, muna kita, naansag ka talaga. Anta naman na sila tukol. Ha, si kangay mo't ante at asawam. Tingnan na. Na umol. Katungtungaw. Tatatata. Tatatatatung. Hindi kita yung nilalaki mga sa lutsod. Hindi supo yaw. Dahil, limal kayaw! Kaya,
kami nga supot. Itahin na. Sige, buya mo Buya mo na. Sir, apay so nga na siling tiukay. Ala na silang. Nyapay. Kumot pa'y. Nakulbot pa'y ka no. Siguro karkaroon ko man natin. Karkaroon ka. Ay, siguro dati ang kalngal-ngal ukol. Apay tapo na nga nakulbot. Angkal, i-pressure cooker mo pa, tanulunod na. Sikangan mo tangkal, apay so nga na silang tiukay. Naumal-mal. Nawan ukol na. Di na i-chay. Ay, di ka rin eh. Ay, di ka numan. Di na nakapuraw. Yaman Ano na pa? Apay so nga na silang tiukay. Gamin ka. Masit siling alang. Na? Ano, ma-iris-iris. May iris-iris. Ako brave. Ay, marisiris. Marisiris. May iris-iris. Na? Kita man. Na! Nyamot tanda tarmas mong kalamot tangan saka. Pasay! Nagturod nga kung anak yung tinatawag may na. Kaslamo gatay kwa. Ang tatag. Ang tatag. Ang tiwan lang ang tatawag mo tayo sabi ko dyan tinyog. Nagturod yung may nagpatanaw kalamot tangan saka. Kung ilan na ba, ina natin mali. Kung ana nga siguro. Baka no makitam dato'y may bagam tabagbagin. Naglalaki akpay lang ko na. Kapay taktal datay ngayon. Kinubaw diri dati di tayo kung sang ginte. Ano sila? No na silang nabuhay. Ito magna! Ay, ito ba? No na silang nabuhay. Moging damkal. Ano kayo? No na takot jay buhay. Ayun bay na. No na silang jay buhay. Nagapis na ita. No na kulog jay buhay. Ibunggay ita. No na kuti jay buhay. Sikog tay. Wow, Sikog. Sikog nagpaisaw. Wait. Hindi ka kami nga babae lang nang runa ni supot-supot ka. Ang kami agad nga masiksikugan, nawan tayo marami. Ay kayo mo taguloy ka. Ah. Ay sikog. Ay sikog. Apay so yung pagana ni Suling at tapay maaramid bago kayo sikog nga babae. Ano naman? Salud-sudot lang. Apay saw nga tapay mangyari ka no bago sikog ti babae. Nay naumo na napanlugon awanan. Datoy nga mo ni Lechon. Ay Lechon ante nga nalumag. Apay atapay mangyari bago sikog ti babae. Awan. Awan. Isa ang tilalakay. Hindi lalaki ti pagsalud-sudat naman. Chismis daw. Yes. Tita. Apay so nga kwa. At apay mangyari sakpay nga sikog ti babae. Giyod na ka daw. Na! Nya! Giyod na. Aday ka no Suling. Nahay! Animal ka, may saka mo. Ang malamig kang ka-50. Hingay! Imustram O kinya sige, na. ilustrak. Datay pagbagam nga i. Ijay ka na, ijay sa manan. Dito eh. Tata. Nariga nga lukaisan latag na dataw. Kaya, Masinita, kilisin data ko ah. no! At simpa ka ah. Tatay, nagtusok ka nga simbong bat. No! Nagkuti, jay bukal, Makatok. Ay, nakuli ka! Saan mo titutulukan? Kaya magpapulgam. Ngalam din na kulbot. Kaya tato yan ano mag-service. Ay! Nakamanon. Damdaman kinita ta dyan yung tirang time malpasag sweldo. Bambam ding bambam. Sirdi. Manong alingay. Apaya. Mas pangarigan. I-rate mo man lata manon ayat ibagbaybayan yung tilalaki tata. Iti minimum tilalaki tata 150. 150. Yung mga tuma 155. 155. Wait. Lukas pangarigan iso na nga. Ako rin karong jalan ta dito. 150 di minimum. No da ito 200 depende sa itsura. Wow! Marinaw. 250 depende sa size. Wow.
Tapos 300 depende ti angot. Tabanglaw. Tapos aguray kag biro kag pay. Tapos 400 depende sa performance. Wow. Yay. Ata nga. Tapos datoy ang ko pay abuton 50. Naglakawot daw. Ang ko abuton ti 50. Naglaka ka raw. Una lang ka nga talaga. Kapaya. Itad ko di max ko. Wow. Ada inmax no. Mas layak pa lang nabigat. Oy, sikat ikwa ka. Kumikir ko. No, nang kuti, jayungan, makatugtog ka. No, muraw nga buong umanday ka. No, nasilap nga buong nabalday ka. No, naunat nga buong naibanday ka. No, kulot nga buong. Kulot na buhok. Ang masama na. Antay, sigaman ti pagsalot-suta. Nagkiumo ni antin niyo. Nag-ibar dato kahit na. 6-footed. Basi nga bakal. Nagkiugar niya kalasanto ninyo. Damagam man. Ang kaliklay, kadami kang bisita yung ansisik. Basi lang nga bakal data. Ay, bayaw mo ng kaliklay. Wow. Apay, antay niya dahi, kuha niya di kansyon mo. Kulot nga buhok. Apay niya di kulot na buok. Urmot. Na! Namagam na niya urmot na. Niya tiurbot mo unat binukulot. Kulot. Ay, kulot. Kita ma. Kita man. Saan mo kamati ah? Diyak pa na diyak kita. Syakin nyak siloy ngay ko kwa medyo ataw unat na basit. Wow, sosyal. When medyo antay di street na iso na kulot. Apa na tayo sister data? Kasi siyempre, di kulot ka nung abok managkalkalugong. Makalkalugaw. Hindi nagkalkalugawang. Bakit? Kinyak kami medyo unat, kinyak dati yung rumot ko. Apa yan ka raw? Kasi siyempre, di rin natin nga panay ko ipaspasiro ka kasi, mabigpig na ka kasjay. Ay, wala na. Dito nga may guyod, maunat. Maunat. Sika ngay mag, Ayun niya. Awan. awan, Awan. Awan. maina, ludingas. Awan ka raw. Among suling dati ko. Ang cancer gabi. Ang cancer, ay ipakimo mo. Agreg-greg. Agreg-greg na Basta tugtog tayo agreg-greg. ina. Awan. Among taltalon. Taltalaw. Taltalon nga tinakakabitan. Ina niya mo dataw rumumon, taltalon. Basta di ko sa maragreg di may sa. Taltalon, tapos giduwa purpur, tukul pa yung may sa. Na? Agkisiw. Agkiseng. At agkisiw nga urmumutaw. Kalagong man tuwite. Kisiw nga urmot. Tila malaw-lawa na mo natin kisiw ka no. No, kulot nga po. Natural gayta. Natural ang kakisiw. No, puraw nga maning important gayta. No, nagising ka maning nitig. Nalabaga di kayo. No, nalabaga di maning nitig gayta. No, maning nga bubuksilan ilan ang bugayta. No, maning nga nabasa. Maning nga nabasa. Na? Ataman tika tungtungam. Sa balik Yung mani nga nabasa, inya day dyan. Una daw, maningan na... Napasa. Sa bali data. Sa balik Apay ta sa bali nga, dapat sa nakaramangkan tinabasa nga manay. Ba't ano mo bilingan? When ng damdamagag no nakaramangkan tinabasa nga manay. Awan ba? Awan pa experience mo. Iya, tinamdaman. Damdamagag nila karod no nakaramangkan. Awan pa. Ay, Suna datoy. kayo, suna. Angkal, nakaramangkan tinabasa nga manay. Kib-kibanday ka. Kip. Apay niya pa nagkunang tabagtagin, utot. May katiman. May katiman ta kip-kibak talaga sa. Kip-kip-kip-kiban niya. Kanya, kano ka nga nagkip-kip, tinabasa ka na eh. Labayakin, madam. Nabay. Inya, itiraman na. Lagi masaw. Lagi. Inya, ano na.
Isang mo lang. Alsam. Hala, Keban, dilpatan pa yan. Kasano mga kip-kip-kipan di kanigit mino di kanawan. Depende ah. Depende. Akin man idadal. Di karo bayaw. Kano, ginaudi nga panangan mo, tinabasa nga manay. Oh. Nagluman ni bakit ka? Nagload ni bakit na. Kinigkiban na siya. Uray siya kagkurkura ba mo? Tay, Kagkurkura ba mo ah? kay nga raw. Mansanas. Wow, sa balit sa. No! Kikip-kiban naman. No! Mali nga nabasa. Kikip-kiban day ka. Alright, so wala ako dyan request nga. Bukal. Bukal. Oo. Matataingay. Apaya. Naka-adal ka mau. Oy, suling nangato ti adal ko. Kasano ka nga tao? Pag kano tumangat ka, marigrit ta kang lugong mo. Kasi ka nga tao. Ay, nag-elementary ka. Ay, nag-graduate ak ti elementary. Nag-high school ka. Nag-graduate ak ti high school. Amom suling ti nag-eskwela ak ti high school ak. May kadwa nga kangangatwan nga eskwelaan tintiro nga Pilipinas. UST. Ay, nababa? UP. Nababa man na. Jibandangay. Ijaibing Gate National High School. Alam nga ba't ka bang bantay ati din nga Pati tao? sumutin baga, may kadwa nga kangangatwan ko na ti bimbambantay. Nag-high school ka. Well, Among waro ti agmat. ay mathematics or arithmetic, manimanik lang data suling. Ay, among tag-English. Based in English, ak hindi nga kaya mo reading no language. Among tag-English, spelling. Spelling, amo. Promise. When? Spell science. Absinak din suro ni Madam Lee. Tinamaw. Di mamaw. Ang kwan mo layos mapanakit din. Sige, pantatimat. Mathematics, sige padasol. Ayuso nga. Wow. At ito yung bang. 6 plus 3. 9. 3 plus 6. 6. Binaliktad ko lang sa lusod ko. Kung anong binaliktad mo dyan sa lusod mo, tinagtumbling mo dyan sa umbak ko. 9, 6, 69. Mathematician, apay ka po. Kakapan ka man ng addition. Addition, sige. Ayusaw. 1 plus 1. Naguri ka suling uri ubing agbubutig ang mudalata 1 plus 1 basic. Sumbatam. 2, 1 plus 1 tao. 2 plus 2. 4, 4 plus 4. Hindi na mau. goat. Apay tagaw. Utso, goat. Apay laki na. Goat. Apan tati bagbalay. Pagbalay, ina klase ti balay. Kung Balay ti balay. kurapis, balay ti lawlawa, balay ti kalapate. Kumpurmi nga raw. Oh, sige. Addition na lang natin Addition mo lang, sige. 1 house plus 1 house. 2 house. 2 house plus 2 house. 4 houses. Apay tati houses is Na, na. ninayunan ti suro ka mo't bakay bagada nga kulnetak. Sige, ate ah. 1, 4 houses plus 8 houses plus 12 houses plus 16 houses plus 24 houses plus 54 houses plus 78 houses plus 112 houses plus 169 houses. Manaw! naglaka. Manaw. Nasurutak. Nasurutan man. Wow. Ang kuto pa'y nasurutan na. Naamok ti sumba Sumbatam. na. Subdivision. Apay ka subdivision. O alin ka Jordanita, nataratar nga babalay, inya tawag mo dyan. Subdivision. Isukat tatungang. Apay ta English. Sige, English. Inyat English si asaw. Dog. Wow. Inyat English si pusa. Cat. Inyat English si kabalyaw. Animal ka, kabalyo ko na, ilagdo mo pa, takitam kinyak. Horse. Spelling. O sige, spelling. Spell dog. P-O-J, dog, pulutan, tilalakay nga mamardag. Kayo-kayo apaw. Spell cat. C-E-T, cat, meow, palaman, tisupaw. Spell horse. H-O-R-S-A. Ulitaw. H-O-R-S-A. Partakam. H-O-R-S-A. Partakam. H-O-R-S-A. Partakabay. Ya, tagadag. Apay ta tigadag. Lupapaspas ka mga papaspas, takabalyo, di ka tumarayan. Sukatan ta. Apan ta sa bali nga spelling. O sige. Spell Brazil. O, B, R-A-Z-I-L. Brazil. Nalalatak ng kabot nga bulan. Nakita man ka? Nakita na mo. Maya mo tamatam. Kuto pa'y nakita. Brazil. Ikatan ta L. Brazil. Ikatan ta I. Bras. Ikatan ta Z. Bra. Ikatan mata bra. Suso. Wow. Apay ta susaw. O, alay ka itong tatabram. Nya mabatay. Mungay mo. Uy, it's atay. Ikatan man. Nya ko kaya. natatay. Oh. Nag-high school ka. Nag-eskwela at high school. Nag-abroad ka mal. When nagab-abroad amot suling, 30 nga taon ko nga nagab-abroad. 30 years. Well, napayaga ka nag-abroad 30 years. Manutawang maun. 28 Oh, ha? 28 som, tapos 30 na taong ka dyan, proud. When? Kano ka na yan, ah? 1992. Inya nga bulan. Bulan. Basta pa nagmamangga.
Bulan ti pa nagpamangga. Wow, natong ang ilaw ide. Kung nang tatay, Ay. 30 years ka dyan, bro. Wait, 28 sa titawan mo, ipaliwanag mo apa nangyari Istorya dyan. na datasuling. Itidamdamo ni tatay ko tinapan ni China tugot-tugot na kiden. Nagtugutan na kanya. At ajayak sa look na. Di na kapay Nagsara, nagsara da kinihinan ko kinitatan ko China ijita nga naglabing-labing, ijita nga binutis spare parts ko. Oh, spare parts, ingay, Oh. para tinuglugan. Ano pay para tiluglugan lang ti spare parts suling apay di kakikitaan eh. Dagito mag-aksidente ka matuktok ko lang dati tulang. Wow. Iyang apan da orthopedics tadi natukol nga tulang so katanda landok kaya landok niya tawag mo diyan. Spare parts. Sugot tatong nga. Napanang bansa. Sa nga pulo nga tawong ko di China. China. Sa nga pulo nga tawong ko di Japan. Japan. Sa nga pulo nga tawong ko di Amerika is mga 30 years nga nagabruda. Napangkati China dyan mo mati pa nagsaudi dagiti Chinese. Nananasuling. Sa nga pulo nga tawong ko nagdijan-dijan awang ko nasursuro ko. Aging chick katamang garaw. Sige. I-translate mo data. Oh. Magmagna ka di kalsada. Oh. Nakakita ka kwarta pinidot mo. Oh. Kasi ano may baga data ti Oh, China. sige, magmagna di kalsada, di ko nakakita ti kwarta. Pinigot ko. Oh, king kukwa. Nya! Oh, king kukwa. Apay taking kukwa. Oh, ang mga Ilocano mo. bagay, ang mga bagay, oh, king kukwa. At apay ma'am. At tapay kita. Kasi ano? Libi ko singgalo. Wow. Kaya Naglamuyat kas lagkarkarayang So, wala, ulit ang- Libi ko singgalo. ang pag-aawatan. Hamunawatan. Haan. Libi, bili ko sing ko, gawlaw lugaw, bili sing ko lugaw. Tagalog mo. Chinese di jay, mangisuro ka. Hapaw na pangkat ti Japan, Japan. wen, apok tiyaga pun mo, sa nga pulong nga taong ko di Japan. Talaga. Wow. I-translate mo ate Oh, sige, magibaga ka, tay translate ko ti hapon. Dati ka ubeng. Datang obeng. Nakita mo nga ti chinilas na inaawag mo dita. Saka. Dati nga lakay pakanam ta mabisay. Oh. Malabasin ka, malang ka. Ha! Kinigto mo lang. Haan, kastoy ti istorya na data suling. Iti dagiti hapon ko tumay saksakupon ti Pilipinas. Oh. Ado tinaadapt na nga pagsasaw tayo ito, iso nga dinagsublida di Japan, iso magam-gamitin dan. Ay, translate mo pa yata. Oh, sige, Talagang magibaga among ka. na kita. Oh. Inya ti hapon ti lugan. Woto. Inya ti hapon ti nateng. Wotong. Inya ti hapon ti kawayan. Rabong. Inya ti hapon ti tulang. Boto. Inya ti hapon ti tultulang. Boto. Inya ti hapon ti napintas. Akichi. Inya ti hapon ti nalas. Chitai. Ilang daw mga talaga mo niya. Napangkat Amerika. Well, di Amerika suling ijaya nga nag-eskwela ti college. Nag-college ka ba? Well, ijaya nga nag-eskwela ti kolehiyo. Amon suling ti nag-eskwela di Amerika, may isa nga mabigpigpig nga kapipintasan nga eskwelaan tintiro nga lubong. Inya nga eskwilaan data. Harvard University. Oy, para ka dagiti matalino lang dagita nga Hoy, eskwilaan. matalino akmat. Nga utak mo. Nay, dinadakan tupay at utak na siya ka nga tao. Tao ka garaw. Sinan. Napangkat Amerika ko Well, na. jaya nga nag-eskwela ti Nag-eskwela college. ka ti college. Wow. Inya nga kurso tinturpos mo. Kasi syempre tinala nga kurso, di karirigatan nga iturpos kung kanginginaan ti tuition fee na. Inya, Lighter mechanic, major in vulcanizing. nawang ka siya ingay. At ta, Ipataros mo ka sa ano. lighter mechanic ko na nagtarimahan ka ti lighter, gasol, shilin, gas stove, gas jay. Oh. Major in vulcanizing ko na vulcanize ka ti barko, bukatot. Oy, awan dalig ti bukato timbargaw. Napang ka Amerika. Ampay. Oh, siyak nagapuak, damok nagijay. Oy, naglaling ta Amerikano. Ay, ang ko'y tulok, uri dyan nga nag-eskwela suling Amerika. Ah. Ang ko'y tulok nga nalalaing ti Amerikano ng Pilipino. Ay na, dagiti inimbin ko ti Amerikano nalalaing da. Oh, nalalay nga gimpintoy ti Pilipino. Nalalaing ta Amerikano ingay. Kasanong nga may baga? Dati nga karnay. Oh, Nakitam. ayan ang tao eh. Arap. Oh. Ati nga karnay. Data Inyo karnay. nagdati da makina. Oh. Nurumwar nakalatan tao. Ijay Amerika dahi Wow, ta. kasi Kasi nakalalaing. data karnin to narimwan nakalatan. Wow. Nakapoy ti Amerikano, nalalaing ti Pilipino. Kasanaw. Tano di Amerika kat isirra data karnin dyan ti makina ito narimwan nakalatan. Wow. Ito'y Pilipinas. No nilalaki kat simret di kalkalapaw, sinaro no ni babae, mapalabas ni siyang nga bulan, tao daytan. Sa bali magatang. Dinalalaing ti Pilipino. Oh. Nakapoy pay. Kasano nga may baga? Amom di Amerika. Oh. Agpatayab na tiroplano. Awan ti piloto. Ay, di Amerika, patayab na tiroplano at ti piloto. Wow. Nakapoy laktat Amerikano. Nakapoy manaw. Nalalaing ti Pilipina. Pasanaw. Tano di Amerika kat agpatayab na tiroplano awan ti piloto. Wow. Ito'y Pilipinas. Agpatayab na ti piloto awan tiroplano. No? At dakot kas jayaw. Adda. Di banda. Ingkajay kapis, di kabisayaan, nagadunga aswang, agtatayab da. Awang manan ingay. Look po na. Ay, Palpalagpakan da ni, naglaingan. speaking of ano, Oh. of aswang. O, apaya. Diyan kami nagaduti kwatsis mo sa Ay na, Marites. nusulit.
normal lang dayta, ti may nga barangay, Wow. normal lang no, dati maritis na wino chismosa na. Tano awan ti chismosa na, ti may nga barangay, boring. Magpapaisaw. Tatay, magbangadak iti nagiti chismo sa Gemini. Ay. Nga da kami kanaw, nga pamilya, aswang. Neng, Wow. nangyari ko na. Chismis da kami di barangay, Nay. Apay kasano da ka kami ngay chismis. Siyempre, adi Naldo nga pa nagtrabaho tayo, ang tugtog tayo tirabe, tibigat, nakaturo ka. Kasama. Handa nga makita. Tukas tama nga talaga ti trabaho tayo Wow. uling. Rinabi tayo rumrumwar nga agtugtog-tog, di tayo makita. Iti kabigatan. Agina na tayo. Agina na tayo, maturog tayo. Kustun to tirabi man, nagtrabaho tayo man. So karod, magbangadak karon nga aswang kami. Kinyak ko nam ngay. Apang ko sinalangad ni nanay ko. Sinalangad mau. Wow. Nyati ko nam. Apang ko dinamag. Oh. Apay mama ko na, kanya di chismis na, apay aswang kayo, ano nga talaga ko na. Nyak ko na ngay. Apay nanira ko. Oh. Sa nagtayab. Ay, animal ka! Nagpaypay sugar ka aswang kayaw. Nagtayab ka. No dumawat tila na mo ikan. Ay. Ang budwat na bagina. Ada magnesium oil ko. Ay, wow! Social. Self-scout na aswang. Sasala, nangina gilana. Wan. O ingay. Kaya. Ada chismusa. Paya. Nagpaypaysaw. Oh. Nagadal ka kanot yung pagkasundalaw. Ay, wing! Itinalpasa ka nag-squidi kwa, tuloy ko tinag-squila ti sulay kwa, di nalpasa nga lighter mechanic, major in vulcanizing. Oh. Nag-squila ti kinasoldado in di Amerika. Talaga? Wait, Data nga bakla ka, nagsundalo ka? Wings, gaputa sinunod ko tirit na nagbaling nga bakla, jak intultuloy tinagsoldado. Ay, sige, ipakita dito yung tinaadal mo di Amerika, kasundalaw. Ipakita dito. Wow. Sige, padasal. Shakti commander mo. Weng! Ah, sige. Nay, tatakay ng magaputa-apot ti commander nga garamping. Alay, sige. Sige, sikat ti commander ko ah. Attention! Natatangay! Palto-paltog tungang. Right! First! Apay niya tarupam lang tintalyaw mo. Ko right piece ko lang dirupak ti talyaw ko. Huwag niya nga ti kumanda dyan. Kurang takuman mo, hanga kasta tinaadal ko di Amerika. Ano? Kastoy kita. Right! Fight! Isurot ti bagi. Di nagpintas, nagtiliter. Nagadal ka Amerika. Wait. Hindi dapat English di surot ti bagay. English. Kuna English daw. Sige, English nga isurot ti bagi. Ayun daw. Right! Face! Isurot ti bagi. Pasa daw. Isurot ti bagi. Di ba? Baklang bakla ka ba? English. Kaswer. Attention! March on march! Forward march! Oh! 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 Nag-hold the count! Apay gamin tadi kamu piksam ah. Alang nga asa ko mo dagit wag buya. Right! Face! Is-shirt! Sige, kasta na sa ama, animal ka. Ani makapakitang mo. Thank you uncle. Forward march! Hold! Left face! Is-shirt! Sige. Alam ko patak mo tinang iturungan animal ka. Ay! Andi ka lang. Hindi nga kau pukul. Ang ituro ka mo, di ka tinangkarawan ng Right tao. face! Is-shirt! Sige. Forward march! Ang Hold! Left face! Is-shirt! Sige. Di ka glisit, tayatan ka kin. Forward march! Hold! Alang kumpare nanting kwa iyo. Right face! Is-shirt! Sige. Forward march! Hold! Left face! Is-shirt! Sige. Ay, left. Nagtanga ako mo. Ay, grabe yun. Wow, magic. Forward march! Tawad na! Hold! Apay tayo tarayandak na hindi ka naman tayo rabies. Right face! Is-shirt! Sige. Animal ka, magangbanga dito. Forward march! Taka lang. Forward march! Hold! Teka, kuya, ikupit mo ka sa akin. Ikupit mo. Uri
Lali, lali. Lali. Teka, kuya. Ang maraktak ka mo, napanin na ibulbulan. Alright, ayan na po final lesson din na po ni Hingay. Ayan na nyo po ni Lipatan, nag-subscribe, like, share, i-follow po di Facebook page, na YouTube channel mi Apo. And once again, kami Apo di Daos Band from Urdaneta City. Ayan, salamat Apo. Iti panaging titaryo, iti suling daos ban. Ta nakadanon na manen, nakadanon naman. Ito'y nagpintas nga lugaryo. Kanta kayo amin Apo nga may naki-birthday, kabagyan, bisitas ni Uncle nga Liklik. Salamat Apo, ti anos yung nga nagbuibuya kada kami. Tadagita isim yo, kakatawa yo, kana sa samit nga isim yo Apo. Kat isod inspirasyon may tirabaw din So, tablago. di agas ni Pambandog mi Apo. Ayan, palakpakan tayo Apo rin Hingay. Sa estado di Suling, salamat na ibang pagkakiin na kayaan Apo.